mainguto sa tanan ng mga kaigsoonan o mga higala. Aniya na usab kita karon sa atong midday devotional. Kini gituguluhan o the crowning act of deception o pagkuruna nga buhat sa paglimbong. Matod pa sa Mateo Kapitulo 24, versikulo 4 hangtod 5. O si Jesus mitubag o mingon kanila, magmatngon kamo nga walay bisan kinsa nga maglimbong kaninyo, kay daghan ang muanhi sa atong ngalan, nga magaingon, ako mao si Kristo o makapahisalaag sa daghan. Ingon nga ang purong-purong nga buhat sa dakong drama sa limbong. Si Satanas sa iyang kaugalingon nagpakatawo kang Kristo. Ang iglesia dugay na nga nag-angkon sa pagtanaw sa pag-anhi sa manluluwas, ingon nga katumanan sa iyang mga paglaom. Karon, ang dakong limbungan magpakita nga si Kristo mianhi na sa lain-laing mga dabahin sa yuta. Si Satanas magpakita sa iyang kaugalingon sa taliwala sa mga tawo, ingon nga usa ka langdon nga binuhat. Sa masilaw nga kahayag, susama sa paghulagway sa anak sa Diyos. Gagihatag ni Juan diha sa pinadayag. Ang singgit sa kadaugan milanog sa kahanginan. Si Kristo miabot na. Si Kristo miabot na. Na ang mga tawo nang hapa sa ilang kaugalingon diya sa pagsimba sa iyang atubangan. Sa malumo, maluluyon ng mga tuno sa iyang gipresentar ang pipila sa sama ng maluluyon. Langit nung mga kamaturan nga gilitok sa manluluwas, iyang giayo ang mga sakit sa mga tawo ug unya sa iyang gipakamatarong nga kinaiya ni Kristo. Siya nag-angkon nga iyang giusab ang ipapaulay ngadto sa Domingo ug nagsugo sa tanan pagbalaan sa adlaw nga iyang gipanalanginan. Kadto lamang nga mga makugihon nga mga estudyante sa mga kasulatan ug kinsa nakadawat sa gugma sa kabaturan ang mapanalipdan gikan sa gabhanan nga limbong nga nagbihag sa kalibutan. Ang manluluwas mipasidaan sa iyang mga katawhan o klaro nga nanagna sa paagi sa iyang ikaduhang pag-ani. Adunay motungha nga mini nga mga Kristo, busa kung sila mingon nganha kaninyo, tanawa siya at tua sa kamingawan. Ayaw pagula, tanawa na siya sa tago nga mga lawak. Ayaw pagtuon nini. Kay ingon sa kilat nga mukilap gikan sa silangan ug mudanag bisan hangtod sa kasadpan, mausab ang pag-abot sa anak sa tawo. Karong pag-abot walay posibilidad nga mapiki. Kini mailhan sa tibuok kalibutan, masaksihan sa kalibutan. Ang katawhan sa Dios karon bal ligon kaayo nga natukod diha sa iyang pulong, nga sila dili motugyan ngadto sa ebidensya sa ilang mga pagbati. Sila ba sa maong krisis mugunit sa Biblia o sa Biblia lamang? Mag-aampo kita. Diyos nga mahan na kasimong trono sa kita sa langit. Kami nag-aampo Ginoo na ikaw magapalikon sa pagtuog pag-alaga niya kanimo. Daghan mga pagsulay mabot sa mong pinapunan buot sa kaaway Ginoo na kami iyang paga-linlangon o kami mawala diya kanimo. Kami nagampo Ginoo na ikaw kanunay maugok magauban kanamo. Salamat sa pagtubang nimo sa upod ampo sa nalansyo sa manuluwas. Amen.